Hi mga ka-Aishi, nagluto ni diri sa among second day sa feeding. Kain po tayo. Feeding, ang among recipe karon bola-bola o bihon with tona. Karon mao ni ang amo ang recipe nga bola-bola. Prepare na. Nagluto na ang among chef cook sa okay na mag-ipron. Ipa-ipron. Ikaw, Tel. Mani mga service team nato sa ato ang feeding. Lessening space dahon, no? Ato sponsor karon gikan ni Kagawad Veronica Valendes sa Bagong Taas, Valencia City nga barangay. So siya ang nag-sponsor sa cash nga among gigamit pagpamalit no sa carrots, panakot, harina, sa bihon, Slice lang. o sa tanan nga mga panakot nga gikinahanglan. Sponsor ni sa atong Kagawad diri sa Bagong Taas. Thank you kayo, Kagawad Veronica Valendes. Makaangkon sa Porciras. Maprinda. Maprinda sa kuan. Wa atong bihon, ang sagol sa atong bihon, nutritious kayo no. Natay carrots, cabbage. Ako'y wakwag. O gato ang tuna. Tuna always. Sige, wagwag. Ang mukunit diha. Sige, hawiris. Sige. Pwede nga isa rin wagwag ani. Ngayon siya pinaka-perfect nga kuhan sa bihon. Si mama ay gusto yung luto bihon. Balo kalisod kaya na ano ng bihon. Disod kaayo Tiguan may mama ay napagluto bihon din. Di man. Ano lami mo ba? Ay di ba si mama? Ala ba si mama kung ingan ba? Ay, di Ang mo ingan mama gani. ba ko ma? Ay napagluto bihon kay kabalo nga tiguang na kademo kay ukay ka ma. Lagi Humol daw ka. niya kay ganahan na kay ganahan Lagi. luto bihon na mama nimo. Pansit food. Ala. Kanahan pansit Sa og bihon. ganahan ko bihon. Lami ang bihon. Ganahan ko bihon sa pansit. Kung pansit magaling katong pansit kanton. Oh, Kanton nga sa ulan mo karni. yes. Kaya di siya baho, di ko bahoan sa kanton. Gani. Bahoan ko sa kanang mga kuan nga fresh. Miki, o marka na. Binulad mo. Para gadet ate. Mikaela Bisagan. Mikaela Bisagan. Sige, Aywa, BBK Padilla. Dali na, dali. Rice, rice. Ay, tuna. Dito rice. Okay. Amo dua. Dala sila, yung mangon. Lucidon Yakin. O, dito ni Kuya, day. Ni Kuya. Akisha Dito kang Yakin. Kuya, mga yung sudaan. Grace Yakin. Sige, dili. Dili, dili ang una. Una ha, ako ato bang sa kanon. Nashiray Salabaya. Dan Francis Layao. Dan Francis. Na. Okay, mga ka-Aishi, nag-distribute namin sa I-share nyo niya nakailang sa inyo bata ang pangalan ha. kapauno, no? Yan yung kabibo diri sa site. Enjoy ang ano mga Sige, kabataan.